tuyo. Isa na ID ta tadi. Ipangkuan sa nego silver bay, pag-silent na nego silver, di mo tungkol sa trabaho. So intro yun bay. Ya, ikaw na. Hi guys, welcome. Ya, Wala. ikaw na. Ikaw na. Hi guys, Di ako na naman. Hi guys, welcome to my channel. Kinanglan na yung pinakuan ba? Tawag lang na ka ng channel. Ang ni accent. Hi, welcome to my channel. Kamu. Chana? Ikaw. Sabang be. Welcome to my channel. Kung wa pa ka subscribe, nang dito mahuman na doon. Wala ako kaya tagasagot. Intro pa rin. Hi guys, welcome to my channel. Si Flora may buhola na ni si Rosalie Mayora. Si The reverse. So nagkauban ni karon guys kay naami importante i-announce ninyo. Na, madun. Madon. Yes guys, naami announce ninyo guys nga kanang among i-share ninyo nga amo apod ning matawag po ning amo apod ning stepping stone. Stepping stone para mo success sa Balas kinabuhi. tirador. Oh, amo apod ning murag kanang ganghaan para makasud pud mi sa mga kanang successful nga people may ana pud mi someday. So ta kini nga mga si Injo pong suportahan para idawat pud makatilaw pud may gamay nga karo kay sa kinabuhi. Katawa ka naman Ikaw. sa risko, ano? Kining paita ba ni intro ba gani aron taasa nga ang ito jud namo guys nga mag-uban min tulo join force mi karon nga vlog para kaming tulo makapahibaw ninyo daaning ang gisugdan ang sugdan nga lain nga stage sa among life nga mahimo pud ning kanang ubintaha nga di lang pod pirmi amram nga naog amo ubintaha pod so amo din gitujo kay mga niagi namong video kita may tami mo din ni mga luspad kuno murag nga naog iring mao na murag kuno mga naog iring sungkaban mo tuning ko nga siguro lami jud po siguro og kanang natay buhaton nga Level up. level up mo sakto sa kimong mo level up pud ka so because of that tungod sa inyong pang BBI sa uban tungod sa pag BBI sa uban pagpanamay nakakuan mi gigrasyahan mi sa Ginoo nga tagaan mi og wisdom nga maga start mi og ing-ani so di na magpadugay-dugay nami bagong business nga i-share ninyo nga untayin jo hapong suportahan kay di pud ni basta-basta kay amo apod jud ning giimbestigaran pila ka buwan usa na mo gi kanang announce jud nga kikapasan kayo Feasibility study. Bita nila amo sa jud ning gi-studyhan kanang karon na mo na ning i-share ninyo in 3 2 So guys, wala nang patumpik-tumpik pa. Gambot ipasabot ni Joyce agamo ang business nga lip tint. Grabe. Yes. So mag-start ta guys sa lip tints. Actually guys, daghan ni si Jang nga klase kay pampa-beauty lagi. Natay Gluta Collagen Mist og serum pero nandiyan na nato ipakita na Jo na nato lip tints. Kay murag mo ni pinaka unang isud sa kuto kay mo man ni unang gibasya tong mga listad lagi ko mi. Kay mo tong mo po ni gihatag sa Ginoo nga answer nga para mapunhag po gamang naong kay di man mapunhag imong naong pag imong wait list pa mura man kag ginatayin bawong hinubot sa kanjong. As you are watching this video makapalit na mo daan yung lip tint karon na dyan punha na dyan na sa mga kamot so natay 8 ka shades 8 ka shades ni siya guys so ang 8 na ka shades guys first is Terry Terry ang nga sa shade kay para di jud mo makalimot. Ang color na ni niya guys is bright red. So mo ni siya guys agato ang lip tint 10 ml. Anja ang prices dani harang ibutan at the end of the video. So baliw kog tiwas dani nga video kay aron makaibaw mo pilay price dani affordable ra. Wa kay mamiso pareha namo maka-afford ra dani. Kay na may ibang mga ingani nga mahal kaadyo. So ini guys affordable ra kay aras ato ang bulsa ja. Kaning 10 ml di ko ni basta-basta mahurot kay di ko ni siya mahurot kay dili man majud sige pre pag nudod nga amo man dyan gi-try guys for 2 months grabe wala gyapon gahon ingani mura gyapon wa kuha kay pigmented ka adto di ba manawa na gisuot ni Mayor so natay bright red Terry o maroon red ang maroon red mo na ang gipili ako nagpili ka na kay ganahan ko namang isag Flora ni buhulanan na nga shade so magbutang ra po kog swatches guys daan na sa screen para na mo idea kung saan ng mga kulura so makapili mo. Diyan guys, as of now guys
limited pagatong stock napata sa 500 plus kabuok mo ani atong gihawiran karon unhanin natong 500 plus so Limited. paunhan ay laman ta adyo lang pud mo kagaw kay og di pod makapalit sa sunod na lang pud nga batch kaning first batch is 500 plus ra kung wa ko masugod nas mga 530 so ako ba kay og mo palit og tag pila-pila di dali ra mahurot kay kasagaran na basuban kay mo palit og tag sa kadusina nga na mas lani guys og mo palit mo guys katong 8 ka shades yung paliton kay ngano lani magud pod guys og magkuan ka nang bitong magkuan ka mga sa tayo Combination. mag-combination pwede ra ka mag-combine og shades so paliton nimo 8 ka shades Ako nakasaway ko. pwede Nice. ang gisago lang floramid bulan og floramid lami na gidang kananay resulta so guys wala guys ilang ibang abrihan so Kamu na yung magipang-ihap-ihap. Panawal pa rin mas bursa. Ihap na rin. Bitaw guys, ganing nga negosyo guys. Ang mga ning tulo. Amang tulo ni Terry o ni Mayor. First time din nila nga mag-collaboration mi sa kananay negosyo kay. Kasagaran sa mong collaboration mga binuang man. So this is our first serious sa kinabuhi collaboration. Serious na sa kinabuhi. Adulting na, kining adulting na ta nga mangita na lagi pud ta og kananay panginabuhian nga. Mira ba jud pud ta ng panahon nga batan ta mo nang ginahanglan karon nga sugod na tagkatiguang nagkuan ko tag mga seryoso nga Na-feel na ito na tinag ng kinabuhitin. So guys, manage ang designs. By the way guys, kung gusto mo suway na nga mga lip tint, available ni sa Shopee. Ibutang ra gihapon na at the end of the video or sa description box daaning ato ang vlog. Hoy! Ano ka nang pagwala? Ilang to lang. Ako may atang ipack na Nasa jawaban pa, natinta rin ako. Wak din naman. Si, piti-piti na bakura. So, asa na ba ko guys? So, kaysa tong ganahan nga mo order dani, available ni sa Shopee. Ang link guys, ang ibutang sa description box. Adto ni jo kalipte. Diyan ang prices, ibutang na po na sa description box. Kay arong, makakita ang pila, anja. Diretso na po mo sa link. Injo na mga pisliton mo, dito na mo sa shop na mo sa Shopee. Ang mga color po guys, magbutang ra ko sa mga, arang ibutang sa screen, ang tanan nga colors, kay arong kung arang i-mention, nazag na ako yung makaliktan. So, arang ibutang diha, mag-swipe na ko, ibutang na, i-tap lock na sa screen, arong makakita, makapili mo, unsay yung color nga bet, kay arong kanang kuan mo unsay bagay para ninyo para na kay bagay man siya tanan sa Filipino skin ngani nato ja bisag sa putihin ka adyo ka naaya po mo bagay nimo halos tanan babagay nimo babagay ra gid hapon og kuan og pution ka kay depende man sa imong pag-apply kag imong bagon baga Hindi pa butang ugi, baglod. pero gimo ra pong gamay ra pud nga na depende man na sa imong timpla kung sa kani mo pagnudnud. So by the way mo atong first product lip tints dai kaduha naapatay lang nga product guys para gyapon ni sa beauty ang atong serum og Gluta Collagen Mist. Ang mag-explain sa atong serum is si Mayor. Ang is mas ipang pakpak. So before that, ato asang buong si Mayor ang pa-explain sa serum kasi kaya nakahurot sa ano ang ipang suwadan. Naliman nga ipang nudnud pa taman. Diya, makita na po ninyo sa idang ko niya ning result dito sa dyan. Wa si dyan ingag ka, wa dyan ingag ka ng ranap ka sa kaputi. Pero wag dyan noong pitagas elastic. Arang ka dyan moisturized. Uy, arang ang makatiguang batas noong kay dry ka dyan noong yun. Gagre ba? Kaya bang mura nang mas tangil at ka dyan dry no. Pero imong noong gani ka na na elastic. Wa play ka serum tay mo ko aning kung naw. Something mo di mo. Di ba mo kagaya? Glowing ba? Mag-glow siya. Plus parisan nimo sa kuan. Parisan nimo sa katong collagen mist nga napoy gluta. Kato murag continue dito mo igamit, murag adjay pagka-lighten sa imong mga kay na madjay gluta. Ini guys, wa jud ni ingan og kananay gitaghat-taghat ra. Amo jud ning gipili. Kalidad jud nga produkto kay wow ba dapat mamaligja ka ako di ko promote di pag kalidad kay kaawawan mo. So ako mismo may nganin jud nga swipe jud nimo. Magsakit na lang mag-imong wait o gusto nimo tagtangan kay dugay jud sa matangtang sulong last time but pasabot makatipid ka kay di man ka magsigig na dugay man mo. So next is ipakita naman ninyo ang serum si Mayor mag-explain. So guys, siguro mo ignorante na ning serum kay mo na may uso ron sa modernong panahon. Kay mo man jud ni kananay dali ra bitaw ma-absorb daw katong panit basta ingan ning imong gamiton kaning serum. So kini guys, gamit ni na mga more than 2 months. Nahurot gani
kaning tulo ka klase man ni siya. Kaning tulo ka klase ni siya pero pareho ra ni siya effect. Blue white. Makapakuan glass skin, ja kanang makaputi, kaning glow white. Buglo ka, dyan mo puti pag ka. Sumaon dyan mga serum. Mayor ato pangutanos mayor ba sa experience dani kay lain man experience. Ang experience na rin, grabe labi as ako ang... Saan grabe labi ha? Bitaw! Kuan, na-changes ang naong kay... Grabe daw ang aga ko, hindi ko kaado hingin na magtubig. Okay, dry ka. Bantay ko ninyo. Dry Lagi sa aga sa... O, dry skin ang naong sa pag-apply. Lamigan siya kay... Lamigan bugnaw sa karabang humut. Darag ko ka daw. Humuk, bugnaw nga. Ano, di ba ba? Ako pag gahiwan bugnaw, ginagingala. Ginagingala na. Gahid na paganda. Naapay ka kasbanan sa Iba Ba na pagsumay sa dali arang sa kahamin dyan. Hindi kilang sa nang na dugo kong katukay. Ang nang ro sa batang kamay na. Grabe na pong uya. Apang tuliro ka na. Lagi man batang kamay. Hello guys, kahamin. kuan ko tara ni. Ito, tinawag ko dyan. Marami sa akin sa humot pa sa gadyo. Kaya dyan na kay ako po. Ang hapon yung binalis imo kagang nang kay kuan man ko oily man ko. Bitaw. Bisan og kuan si Zaka na nay oily kag naw, bisan oily kag naw. Kanang sa tawag na murag matabangan yung sige imong pagka-oil. Kay na may oily ra jud kag naw dyan murag imo rang pasagan murag jud kag naw kanang murag naw kag oily ko. Sabi ko tayo paggamit natin pag... Ah, presko sa timong naw. Kaya tanga, ada lami lang sa naw. Tingin Murag jud ka kag na guys. murag pag anak ka jud ka. Basta di ma-explain na pero glow ka jud ba? Glow ka jud. Glow in the dark. Kanang glowing murag blooming, maka-blooming. So, ano siya guys, sa mga introduce ninyo kay amo mo pud mismo nagamit. Kay isod ba dyan? Diha ka di pud may gisuwa dyan nga wa pud mi mo angay. Kay mo nang wa pud to na mag-appeal og kuan sa mo ang i-promote na product kay kadawat pa man dyan hinubog mo na. So kini sure jud ni guys nga okay FDA approved po ni si Jack. Wala kay bugnaw. Facial sir. Kapag Oh, nang bugnaw. Lamis paminaw ba? 18 ka ml. Sayo na naman. 18 ka ml si Jack. Dugay man po din mo magamit kay kung sa ka-drop nimo makuha na maging mo puno na. Hamis ka yung naong yun. Hamis ka naong. Bitaw. Nahamis, di ba? Nakatipid Although mo, nakoy pugas na dugo naman ko. Kaya mo raming spread, ingan-ingan. Di dyan ibubo. Domera. Ipod kay, so pero partaan, bahala mo, kaya rong, sige, palit. Tipid, kay drop man. Sa kani. Kani, drop, kalimot ko guys, kuha sa guys, dropper. Kini guys, murag, ani nga mang vlog to, takhaw ra ni, so maghimo ra kog lain nga video nga, i-explain na ninyo kung sa mga ingredients, nga na. So kani, announcement ra ni guys. Paila. Announcement ra ni nga, naami mga product nga, gamit nga amo pang i-share ninyo basin og makatabang po ninyo labi ng mga dry kung now. Next time nga ang i-vlog is ang isang mga content gani. So next is we have Kanina. Gluta Collagen Mist. Manikuan. Ispiro nga na. Ini nga na rin ni now. Kaya sinighuman ni mo panghilamos. O mag na kay toner nga igamit. Mag-toner sa ka. Kani mo yung isunod. Pamahan sa tunimo. Isunod ni mo. Tataon. Na. Skincare ni siya importante ni siya kaysa sa makeup. Kaya nga ang makeup kay Bitaw. kadawat man na si mong in the long run, ang skincare is i-care ni jagin mo ang panit. So magkadugay ka gamit, magkabatay mo ang naon dyan. Kita ra bang mutungtong ng 30, magpakaw naman di ayaw ko labot. Ang imong antioxidant sa imong lawas, gamay na ka, hindi na sa mo produce o baghan, pandi para sa mga bata nga mga smooth Bitaw. pa nga na moisturize pa kadjud na pero mga tiguang na matungtong na mga taytay mga tiguang na kinahanglan na jud magpalaban na og mga ingani. So mo ni sa guys Andromeda's Essentials Gluta Collagen mo na yung gigamit for 2 months kay Bitaw. amo man hindi sabay. So Wow. makabantay man siguro pag mga murag napi alibyos ang mga naw. Karon guys wa jud mi gigamit nga mga special effects normal ra jud ni pinta jud pag amuhan mga ulakway gamuhan nga skin. So man yung gigamit Gluta Collagen Mist. Ang presyo dani ibutang ra na mo sa Lujo. Maghimo ra kog detailed review daani kay arong na-explain na ninyo kung saan nagipang butang dani di mo ma-go kay safe ang mga ingredients na gigamit. Hindi pa sa makapasar yun. Di ka pasar sa FDA basta dili safe. So, kailan man nag-review. Kompleto na ay spray mist o kare. Ano ka man. Hindi ka man Mas mag-spray. pagkita mo palit, kare o kani. Iparis. Paris nimo. Yan na. Nagkare rapod. Nagkare rapod. Dari. Hoy, paano magod guys? Lami magod guys ang beauty nga kana bitaw beauty nga tungod sa skincare.
nga wa ka nagpalaban og mga bagang foundation yan na kay ngano May lami ka sa komportable make-up. man ka komportable ka kay wa man kay gipang kuan sa imong naong di ba kay normal ra man imo nga ingani kuan ka naong Di man panaingan sa ingan inarok kiting kay imo ra magi-care, di ba? pang care man ang imo kay lisod man pud ka adyo kay mo pasagdan mabot man sa panahon na di na matabang Di mata. wala ka dili kay mahimo matabang pa ayaw mo abta na kag 40. 40 na wa na di na mo pulos ang antioxidant di mo labas Ako palaban yung kulang. Kahit parang tanong ko. oh pero lami dyan hinoni Pero- pero 40 plus na ka kay matabang pa man Kung dali mag-start ka og mga paranahong nanas koan. arang ko pa di Karang magapit ko 40 ikadahang dekada sa kamating. Hmm. Lagi, kaya 20 decade naman. Oh, 20. Kani ba dili problema? Wala dili problema guys. Kani mga ingani kay pang care dyan isa dili sa parehas ka ng mga. Di masaingan sa pagdaot pero delikado man gud bugamit ka na bitaw mga pasti tagnaw. Kay ngano, ang inita pag na dai labi na sa tong panginabuhian kun nakita bugamit ka ng mga uka pag manaw. Di ba na mga uka pag mga panit diri mo ra na mga last. Listen, huwag pagbugamit ta og Masunog tahi ka ta. ini. Ja, expose ta kadon adlaw mugamit ta. Masunog ta. Kita ra pinaghatag sunog. Kani lang go safe si Ja kay di man ni si Ja kuan. Di man mapagod di mo naong na di man parehas ka nang kuan sa mga i-care man ni Ja kay aron moisturize. Natakaron na ni stock guys, pwede na mo mupalit, musuway sa ato ang mga products kini ang skincare natin. Magamit din ninyo everyday kay aron. Kuan pagin siya mga na hayag, may kahayag. Glowing mo hati, glowing. Nasa experience mo dani yor. Maadyo gyapon. Amat na. Umot. Ano lagi na lang. Pagpirat sila. Wait ka na lang magaling ito. Mami, inigis Saan na ipakita ninyo guys? Mo na si Ja guys. So for now, mo pa itong stock karon. Sila tinga. Pero okay dyan hot dog guys. Mupalit na karang dagana. Kinatong karton. Mo nang taunhan na isalamat ka. Kaya mo saan ni karon. Pagkamayor dani, mo kuha na kayo. Bayad ba sa'yo? Kaya ma. Kita na. Kuha ko dito na. Kuha. Kuha ta dali. Utak na ni tulo ka. Ang pares ka ng gwapo ka to. Ulan ko no Uy, te. di na urot magod. Ay, di! Wala ko. Adyo mo ka utang. Gawa na tayo. Sa jup. Bayad ko na yung bayad ko. Kami daw, kuha na good guys kini. Tawag na. Nakalimutan ko sa istorya yung baro ka mo. Tulong. Mas kaganahan ako na rin magpa. Ngas-ngas na ang kalubi. Uno buhay Uy, ba? lami dyan bitaw. Tingnan dyan guys. Lami dyan bitaw. Di ako dyan punting para dyan ako di dyan po kumugamit o kanang mahadlan po kumagpagamit-gamit ra upuan. Ako sa mo Sa ko. gansa ra. Kina. Wa pa dyan ko kasaway. Aga dyan makuwanan nga proven. Siyempre may gamit ha. Dyan ma-prove. Eh wa po gamit. Gamit si gani guys more than 2 months. Sa maning gamit. Nahurot na gani gamay nga ni. Diyos ako. Pag nod-nod mo pag lipsis ni siyang panit. Kaya ang sarap-sarap puno. Ang lami-lami. Ingon naman yung lami. Kaso. Ingon man. Kaya nagbisaya naman. Lexi! Bakit mo ginala yung serum ko? Ang sarap-sarap kasi eh. Ang lami-lami dito eh. Pangingan naman dahil siyang dari. Matugay rati ako. Grabe mumuta. Grabe ka. Parang himusa lagi kaso. Ang dari kay. Sinaw-sinaw. Hindi pang nod-nod mo na po dyan naon. Pero dugay si Zayur ha. Di na ko mahadlan mo gamit kay pagsaway na hodi, pagsaway na hodi mo padigag ako ra kitawan. Taot daghan mi. Pero apa, nagwapa mo pa ka. Ko pa na daot. Nagwapa na yun. Daot din. Mga to guys, sa announcement ninyo, ang ato ang mga beauty products nga karon pa dyan gi-launch. Karon guys, as you are watching this video, pwede na mo mapalit sa atang Shopee. Ang Shopee account nato, ibutang sa description box para igo na lang mo click. Kanya, o katong makapalit na kananay, feel free to leave feedback, char. Ay, sure mo po ko nga kanang ganahan mo. Pero, disclaimer lamang po, kay namang po ibang tao nga kuan, kanang allergy ko nung di ba? Allergy sa ingan eh. So, di ka po Naman parehang tao tao. Jensen. Kung ikaw, allergy ka sa mga kuan, adaw na lamang po kapalit kay basig i-blame ni mo ang product nga ang product ra ba jud kay garabing ka, nice. Ako dyan nagisuwa dyan, sure dyan may dana. Ako allergy man po ko usahay, pero dahil, okay naman po ko, man po ko ningingag na, daod nga na na, pagpupuli nga na. Di man good po na si Jack dyan nga garang ka harsh good. Kay skincare ang good ni. Mara ni sa moisture nga kinahanglan sa tagnaw. Ibutang na lang na kay kanilagay, hindi nalagi ta. Di ta kakaon sa mga insakto nga ko, hindi mo nang kita mo glow, from the inside. So, muna atong atabangon. Atong butangan from the outside. Kaya ni jawat po nga mura glow po ginamay. Di level up ta na tayo ngayon eh. Yay!
Kaya na to sa suroy-suroy. Yes. So ato na ipasalamat sa Ginoo nga. Iabot ra kog Bitaw. panahon nga ning ko ta ning grow pud daw ginagmay kay di ko sa tarang panahon nga murag tag na gid kay Tuwaratas. Kasagutan. sige pangitag ba na ko. Ang mga itag gyapon tag ba na to ko at least nana tay mga paglaban di na kadyo bahalag ngitag ba na kun sa kalibunan di na kadyo murag nahug amo. Daga na lang ang pagpakit at galingan. Okay. Pero ikaduhara ta pagpaka na to Ginoo. So guys, kanang wa pa na man nagatong announcement kay napapud tay next nga product nga amo abang gi-launch today